niabot na gud mi sa Valencia, Bukidnon. Time check. Kaya mga brand din mo salamat kami ingin kami ng pangalan diri nga lugar makatagdag sa sudan dito ng blaw mga mga tubag sa mga sa men. Pagkaon kaya ang tampal sigurado ah. Matimo sa daw siya. Mana ka? Ito? Mana? Sa kay para sa itong mga tulungan nun. Mga tuluman nun sa kinabuhi. Kani nagpagwapa pa ang uban. Retouch lang. Si pagwapo Ay. sa pagwapo. Pagwapa. Abot na ni. Gulang na ni Guan? Ano sa pangalan? Ay, Cosmopolitan Royal Chapel. Cosmopolitan Siyang magulang? Royal Chapel. Valencia, Bukidnon. Here we. Here na mi. Hamta. Naon. Ready to go home nami guys. Ikaw mga dear, ready to go home nami. Reto pa ako ba na chika pa ang uban. Time check. 9:33. Abot tag Davao ani alauna alas 2. Sa kadlawon. Kamanta mangitag taong ka. Oh. Hindi na lang siguro ta mga tulog ano dito na tag-duty. Ito na nag-eskwelahan lang din. Panahon ka. Kung kahintang dito. Si Derme, dito na di na matulog. Dito na no. Hiwa pa na. Kami ni Sir Jin ani agoroy. Kilang duka-duka mi ani ugma. Tay mahimo. Part of our ministry. Activity. Ulan, init, layo, dool, linog, unsa pa, bagyo, ug unos. Pagkaon mo diya. Gyud unos. May sudan, Brad? Ha? May sudan? Oh, muntun tagkon ka mo. Oo na, tama. Gawa pa yung kutsara. May kutsara. Nagbay, oy. Nagbay kutsara. Alam na. Alam na yan. Kutsara, oy. Ang sa ito, dear? Ang sa to? Kanang fiesta. Fiesta? Sorry. Kasal. Bunyag. Birthday. Blessing. Fellowship. Unsa pa. Patay. Malayo maduol. Bibo sa life. Bahalag makadlawnan. May pauli. Di na may mga tulog. May maning isa kay magkatulog alas 11. Let's go. Nana sila mo. Let's go. Di na sila. Okay man.
Unya, kumustahon man nato na atong senior din ha. Ang sa kahay ko na niya. Okay ra gyud og maatirot. Pabor man ni. Wala na. Ay, o tama. Pabor.